Alright. Behind the scene. Rina May, shout out Rina May. Shout out sa Rina May. Yeah. Muni among mga visitor this afternoon sa birthday. Behind the scene go din. Behind the scenes ilang. Yeah, nagkuha na sila ilang camera, sa ilang videographer, sa ilang camera. To, shout out to, shout out. Yeah, kikilig. Good. Kilig. Kilig 107. Shout out, shout out. Free shout Free shout out. Kamu tulong kaya? Shout out ra video. Shout out. Shout out ra ko. Shout out ra ko sa nagdala og bring house karon. Si Mari. Shout out ra ko sa akong shout out. Shout out ra ko sa akong kagaling. Shout out sa mga ulay uyab. Kanang kakalo. Shout out sa mga ulay uyab. Woo! Mag-ingay. Woo! Mga ulay uyab, mag-ingay. Woo! Talata. Zaira na uyab, sila na uyab, na uyab. Shout out to my boy. Kami walay uyab. Woo! Shout out ne. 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 Singalan? Marte. Marte, hurrah! Shout out ni Tereslyn. Diha sa sa Lago. Ogne, ogne. Ogne. Shout out ko ni Palangga. Yeah, Marty, Marty. May. Dalahoy ate. Kana. Naraban na ulit. Tara oy. Simog singgit diha naraban na ulit tao diha. Babaeng murag bayot. Ito Joseng, babaeng murag bayot. Mati. Ay bayo. Ay. Tinay mga Sinilpihan na mo ah. Alright. May di ato. Ayaw to. Pataas Nang ilang cameraman ma. Shout out. Queen, shout out Queen. Ano mga grupo? Shout out to my You'll never know that. Walay mga uyab. Yeah. Walay mga uyab. Woo. Walay mga uyab. Why uyab? Why uyab? Ay uyab. Why uyab? Why uyab? Ana. Kana. Naapo na. Ikaw may walay uyab. Kanay nay uyab, nay uyab. Kana walay uyab. Kana nanay uyab di ay. Wala go. Sila mag-uyab. Shout out ko sa lay niya. Shout out to me. Oy taloy kapi. Ay na pa may sidlak nga. Wala lang video. Anak, chat ko na Asan niya? Palito na niyo ng buntura? Palito ninyo ng buntura? Sumutulok. Palito ninyo ng buntura diha? Ya kanang at mga balay naman ulit tao diha ron. naman nagtawo. Oh! Wait. Nasutira na gulat. Buyag. Shout out. Buyag. Musutin. Oh, matingala na magkangirig batani mo. Pusing si Jaira, Kichuran. Alright. Behind the scene. Rina May, shout out Rina May. Shout out sa Rina May. Yeah. Hala. Okay, Kang, shout out Kang. Shout out sa Lugay. Ay, shout out sa Shout out ko sa shout out. Shout out ko sa Lugay. Woo! Shout out ko sa Bulay. Pinilin.
Jinilin. Wala ka lang. Kuya. Kaya na ng pitsura. Asa na pitsura pa kita ta? Asa? Jinilin. Sige, hawa ka. Sige. Bye-bye. Nanguyo. Bye-bye. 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 Pakars aja ha. Ay, marapog kayo. Bye-bye. Dalag ilo. Pagdalag ilo. Oo. Pagdalag ilo. Online lagi. Okay, bye-bye. Ug mura to. Bye-bye.